ang partner ng sa nako diri si Ron dito yan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer kay sunan. Okay. Salamat kay Lord sa maghatag ka namong grasya matag adlaw man unahon ang panalangin jud kaniya. Thank you kay Lord. Unya sa balita kong padayon sa unahan no, shout out sa nako kay dia may chat nako diri dapita. Great kun nimo sir sa DWHP. Okay, thank you. Si Kuan Lionel Alcoy kini nga taga Bugtong Kawayan, Barili, nga driver sa udot ko. Okay. Bahay pa paminaw, Lionel. Maura ni apelido ni Alcoy nga na magpuyo sa Kawayan, Barili. Okay, salamat kay Lionel Alcoy ug sa imong mga parente din napita ug sa imong mga sa imong pamilya. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay. Bueno, ang sultan po kato nga tagan og pagdagad no. Pinadakin is usa ka lalaki nga napatago lang sa ngan nga nindot inganda Jubros. Kinigabautan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kisunan ang atong sender si Jubros. Kini ako problema bahin na si kabadlungon sa asawa. Kung ano na problema ako niya ako asawa badlungon kay no. Inanion ako pagsugod mga pangita boy. Pre. Boy. Pre. Hingiga gini mo pre. Hingiga nimo pre. Ako si Dimi ko dilya man usan dimi. Dimi makaro, dimi ko dilya. Na kato yang pares ya Yuli. Yuli ka. Yuli ko. Pulos naman patay eh. Sige lang. Puro dito patay. Pre, hingiga gini mo pre. Wag yung kay paglubad pina. Ay paglubad pagalit ang kantaw eh. Sige tingog nimo. Mas bulubad pag singsing mo. Ayaw na dim. Patay na pagalit. Bili bang ko sa mo. Sa bili ba jud ko nimo? Sige jud pagbili boy. Sige kag bili ba pero adyo kay hatag-hatag sa. Ay bongo sa ito. Bida makanta sa tao. Sige. Kanta sa tayo. Yuli og si Dimi. Si Yuli og si Dimi. Pulos na patay nga higala. Kaya ka. Kanila ito kataon kaya ito usap na maglibog katato. Ano ito balik? Inom tayo ito ka na. Everyday kanunay lang akong magpaantong sa balay sa dalaga nga akong naimka. Higa ka na. Paborito ba rin parinuloy? Ito. Everyday kanunay lang akong magpaantong sa balay sa dalagang akong naimka. O patay sa ito katuloy yung amigo si Iting Mabida ba? Haris ko sila na. Ulo patay. Silo, patay sa ito. Atas Jo. Junakay. Junakay, oo no? Ikuyo sa parinuloy eh. Kuya sa parinuloy. Ako pa rin sa bikin. Dito ulit sa parinuloy. Talaga? Everyday kanunay lang akong magpaatang sa balay sa dalaga ka akong nainggan. Marani mo prenoy! Kung mahimo maunta akong ilabay, kininggugma ko nga tiunay. Kuno galing sa unman ni Inday, kindughan ni magmahay, maangkot ko ang kalipay. Kung dili mo sugot sila si tatay, mga sawag yung kuno'y Inday. Trining aping mong manggahon, dughan mo daw bulkan sa kanlaon. Lawas pa ni mo matintalon, makabibihag ka sudongon. Trining, musugot ka trining, na ako kanimo makigwibing. Bisan og makasal ta dayon, sa akong gugma ikaw busgon. Siyam kabulan kagutumon. Every day I'm walking, always standing, seeing, the talking. Kamnunit tabar. Because I'm afraid to my beloved, afraid to tell her where we get married. Every moment, every second, every minute, every hour, every dreaming me in that training. I cannot eat always drinking forever, because I saw her, she have new lover. Diyan na away. Diyan na. Training. Okay, daga. Training. Training, api mong manggahon, dukan mo daw bulkan sa kanlaon. Sakto ni. Lawas pa ni mong matitalon, makabibiyag na sudongon. Training, musugot na training, nga ako kanimo makigwiding. Bisan og makasal ta dayon, sa akong gugma ikaw busgon. Siyang kaburan ikagutumon. Okay. Every day I'm looking, always standing, saying, and they don't talking. Because I'm afraid to my beloved, afraid to tell her that we get married. Every moment, every second, every minute, every hour, I am dreaming, in that training.
I cannot it always thinking forever because I swear he and you love her. Trining, kasakit ba tinings nakita ko? Ang imong nobyo may karinyo ug sa tago itangoy-ngoy ko. Trining, di ko na maantos ang kahapdos. May pahinoon ug matapos kaysa magsudong nga mag-antos. Trining. Day! Bungot si Tay. Tawag nga sa Day! Hoy, moadto sa ko sa esquina dong ha. Magpalit og sudan para sa paniudto ba? Ay, pero Day, moadto ka nga. Day! Lakaw, lupa Sibit na. na ito, pre. Wa to na, pre. Ito ba, pre? Hindi ba ilhan nila ka? Day, gina! Wa ka to kadungog nimo eh. Ay, ay. Lumol yun yung sawahoy. Ano? Nagkinto paglakaw para hindi Ano? tumog yung mga tunog. Nga naman lagi, pre. Ano, pre? Wato ko doon sa esquina, yung short, bubo kayo. Oh, unsa man ka, pre? Natural man na, pre. Isa Oy. natural ko taon. Natural nga, bubo ba? Short ko na. Natural nga, bubo ka short na. Alay, short na taas, no? Ano short mo gito, pre? Yung mga pastilan, pakauwa mo lang ginabayan na taon mag short man. Ay, pakawaw din na mag-short, pre. Unsa man tawag ko, oy. Parbida sa di mo, pre, di ka mo na. Kita ka sa kong asawa, nagko kay brikos. Huh? Sa balikos mo istan on sa mga tao, pre. Ay, Oo, sabi na eh. Ang yari pa ah. dili ay ang mga dakong uwat ba? Oo, di lang kadahang dako. Karoon gining uli ato. Katilaw gini siya. Gwari ni Waditor, pre. Ah, pre. Hoy, dong. Asa na mas paredy mi? Udong, unsa pagtuon na ako pansit kay udong na unsa mga eh. Usa akong isulti? Yung ka, udong. Ang gusto nimo oding. Ah. Gusto ka na. Oding. Asa na mas paredy mi? Ay, wala ko ingan. Ha? O Bruce. Ano ni doon Ko. kay Bruce? Oo, Bruce. Asa na mas paredy mi? Ana. Dali abot. Wala mo nag-inom. Ay, lamot ka. Pabadlong magaganay na mo mag-inom. Unsa mo pabadlong ba oy? Bawa ka yung sulog din ha. Kanya naman. Okay nga naman kang ngutana pa ka. Tanawa ko na yung mga itsura. Kamu po ana yung short. Klaro kayong dagko kayo mo barikos yung paog mga uwat nga murtag sipitas tabos sa una. Ha? Wa ka maawa na? No. Ano ko tang mauwa man ko? Wa man ko maghubo ng sinina man ko. Hindi sa di mo rason pag yung kapagilis dito. Ayabag naman tingali ka. Uy, ikaw no, hugaw ka lagi kay Wa gunahuna. ko'y hugaw na. Gilaina lang ko taon pwerte mo buwa na yung sulob taon. Hapit mo kita ng igot-igot mo. Mura mong puti kang igot-igot ka purtir man lago ba? Buwan niya, oy. Wa man gani mauwaw ng uban diha nga naipaa mo ra guod. Rason pag yun ka na. Basta ayaw ng sulob ha. Ayaw na pagsulob yun ana. Okay ra magsulob ka atong kanang kutom ra. Okay ra ako anir kas bae ha. Pero mulakaw na gali ka, magsulob ka na ayaw taon bida. Kaya nga naman, asa may buhaton na hindi mo Basta gusto tanawan balik niya. ani. Og musulob ka na, hubuat ka tiluwas ka sada. Na, samot ka maniga ilang mga mata. Siga man gani ka nag-shorts ra ko. Oh. Samot na ko nimo kung hubuan. Kakidort nimo. Ah, basta! Hindi ka badlungon na kausawa, di rin magpabadlong, mugara ay noon, kaya samot mo lang sa diyang, may agtubig mo, samot noon. Dong, ato na ta? Dali sa deha, ang saan taon isulob ni mo taon sinaw, bidan pabadlong, man taon kang ayon, Siga imong mata, siga sa imong ilong. Ano naman sa di ay ni? Adawa ko na imong sinuloban ko na taon. Kaya nga no, paano sa may nautan ini? Biniskirt ka, niya nagbuhot ka, bawang kang tubilan. Alay, durang team ni siya. Uwa mo na just uso yung taon. Uso? Mao man eh, uso ron, mao man eh. Muna sila nas mga Gen Z. Gen Z, ha? Yeah. Berbeda, ito Jinjin, ito Jinjin, ang wins ka Jinjin, mo to? Oh, kato, kabantay kato. O sa ka, Madonna ka, nung concert ka? Maghubo na lang ka ko. Gusto ka? Kay pero mo lang nimong pakgangon kung siya akong isulob. Uy, Ay, kapuya ito, ni mo. hindi mo na mauwi mo sinuloban. Tanawar mo sinuloban. Disinti kay kana di tanaw di ay. Sa disinti, uy. Hala, uy, unsa di gusto nimo ka natag-as kay sagyal nga murag kanang Maria Clara, Ay, so anak dito, ko. pagilis dito. Mangumpra maghatas mall. Di ko maglakaw, di ka mag-ilis, ha? So dito, kauwaw lang. Mag-ilis tong sinya na ka na klaro. Sensitive sa di mong pagkatao, uy. Sensitive ka karon. Pagilis dito! Dahangan no, may bihana taon. Marusok ko gitingalin ako da. Kaya wala na mong gawas kwarto. Ang andaw sa mong pamahaw. Kanahan, ginibayhana eh. Oy. Murag na yung manuktok da. Pabinaw na ko. Oh no. Kinsa na?
Kinsa na, oy. Ito bagay, kinsa na. Ito, anak ko, eh. Kinsa, oh. Kumusta? Oy, daabi ko bro nay. Ang imong baho ako na nailhan, ako ni bawaan nga naa ka. Auto nanukto ka no. Kano sa lakabot? O, sama. Ha? Kano sa amanta nagkita, di ba karon lang? Ah, Karon pa ko naabot. oh mama. DXD. Di lang ko ni mong padayon nun, Jobros. Ah, oy, dali, dali ma, hapin. Dali ma, dali. Asa da Gina? Sa kwarto ay, huwag gawas. Natuog pa? Oo, tuwag pati kalina. Ah, kagrabe good. Unsa gud ang unsa nang orasa ron o ting katuog parang orasa. Ambot lang na na may wag yung pagandang pamahaw gali. Oy, di na maayo oy kun mo nay magperme oy. Gispoiled ba na nimo god mauna. Ah. Ka na sumago ha pukawa. Paliho ka na. Iyan ang trabaho isip asawa Oh, lagi, pukawa. pero gahi kay go, eh, sige lang lingkod, tuyo pas mag. Ah, di ka ka Mag-ako, eh. disiplina, ha? Be ako'y pukaw. Asan yung kwarto? Naram, ay. Mao ng kwarto. Ay, tara, ay, tayo, natuog pa. Ang kanahan, nagtuwad pang natuog. Hoy! Oy! Ay, Oh! unsa mga... Oo, sige. Ako. Kay bali yun ang naong ni Moron. Ma? Pakas mo Pagkanong na. natuog pa man ka diha. Unsa na rin urasa. Bangon ako no diha. Aron mag-andam kag inyong pamahaw. Ako pa sa ko pamahaw. Bangon na diha. Oo, ma. Madiri, ma. Asa na tong bana mo? Lakaw. Ang butok asa to. Ato na sa tingali to siya mga barkada. Sa barkada. Minyo na siya barkada lagi hapon. Permi man ko na niyang buhaton, good. Ako gani mo lakaw. Suko. Niya siya, perming galakaw. Yun na para ko. Murag may namatikdan ko ninyo da. Saman mo nag-away mo. Wa. Ha? Kahanggaw ko ninyo. Wa mo mag-away nga nagbungol mo. Sige na, ma. Uy, kaon sa diha. Punyata mag-istorya bahin, ana. Kaon sa diha, ma. Pre, Jobros. Milagro nga nanong ka na mag-inom ron da. Bito, pre. Usa mater, pre. Apa ito niyo? Ni kalit wag ka usap dingog daw. Batin daw, bye pre kay marag sumukan mo dito. Agoy. Nag-away mo sumari, no? Parex kayo nag-away na daw. Perbeda sa yung istorya ha. Nakadelikado na, pre. Ako siling, no? Pulo samang. Nag-away. Karon, nagbungol na. Nadungagan nilang sakit. Perbeda sa Oh, tinuod bito na, pre. Nag-away yun mo, pre, sa. Ay, pre, sibat ako dito kay nabot man nakakuha tawag lang nga taon lisod na kayo. Agoy. Nada yung commander in chief di ay. Companionship. Maldita kay nakugangan. Ano magla, pre? Pre. Ang asawa na babasta na yung inahano. Samot gara. Mau yun. Mau ba? Adi tabi sigutan na pre. Kita. Roman na dito. Birgol! Ako ni, pre. Ang ngayon mo na din, pre. Tunod, pre. Ay, ako ni. Sibat lang ko sa mo, ilikay lang ko siguro buot ba? Kaya siguro may pahaba akong asawa taon sa akong inahan taon, ako sa iyang inahan ba? Tawag naman din akong inahan kay umagad mong kuha niya. Dito ko sa kumpare, o niya, salihin na uli ako. Ano kay inom na ko, pero di kay kahubog. O niya. Oh, na. abi na kung di na ka muuli, Jobros, kay ni anak ko. Kay inom ko gamay man, ginom dito. Nag-inom o gamay. Nga. So, nahubog na sa kagamay. Oo, gamay na kayo. Gamay na. So, kay nakainom ka magamay, masuko na sa kuan ni gamay. Ang gamay ba? Ano ba? Ang, mibiya malang ka. Unsa, uwa ka malipay nga ni ako sa inyo? Ulipay mo, ulipay. Nalipay ka gamay. Ah. Oh, nangupaw man ka gamay. Dako ah! Kamu ba?
Ayaw ragod mo anang batasan nga kung mag-away inyo pang paabuton og pila ka adlaw. Kung unsa may inyong giawayan anang adlaw, situla dayon na ninyo anang adlaw. Ayaw niyo paugma Ay, ano mo day po, ano day ma? Mabahaw na. Karaan na ma, karaan. Piktan ko nun ang ubul-ubul ni mo. Unsa may giawayan ninyo, be? Ikaw mo yung pangutanon, unsay manday nahitabo. Oo, ma, wala na gawayan. Ikan dito na siya bungol na ko. Awa di ay kay gihimo niya, nga makapahiubos niya. Ako na siyang ibadlong, ma. Kay, saon na nang lakaw mo siya sa adto sa skina, mag-short, fitting kayo. Naportem yung mabuha. Unya, unsa may naaana? Di ba ka-proud kaayo ka sa imong asawa nga sexy kayo? Kan na, lagi ako sexy. Jubros! Sa ibot mong ipasabot, nga gikauaw nimo ang pag-short-short sa imong asawa. Ha? Mauwa sa tama eh. Sure siya niya, huot kayo niya. Hubo ko yung kayo. Kita tao niya mga birikis ba? Ha? Birikis. Birikos ba? Kadawa lang, no? Di kayo birikis ay makita taon. Napay, nagko kayo mauwat, bro. Liso sa kuwan ba? Liso sa santo, nagko. Aha. Ay, nga, ang kapait mo yun ba? Dili putig pa, Sus, maresip nimo, maura na. Imo na nang gikauaw. Hindi kayo ka na lang, ma. Tama, bitiis yun na, ma. Pagkawayo na yung pagyo. Pagyo. Tarawa, ma. Murag lutsang tabo, tarawa. Yo, imo nang gidaog-daog ang akong anak. Misambot bang ko ana, ma. Misambot ang kong kalagot, ano niya, itong nagatuhibol. Lain ka. Hay, sabot ako ana tanan, ma. Sawa mo na ako. O, bitaw di ko gusto mag-short-short na siya. Kaya may tabo ko, ma. Ako'y kikita laway. Makadungog taon ko anong mga singgit-singgit, mga bugal-bugal na niya. Ang magpaminahol na nako. Sawa mo na ako. Siyempre, mainit ko ko. O niya, makasukbang na ko. Adi ko, bot na. Mausap. O, mao na hinungdan nga di na ako sa plakton. Mao mag-short. Sige, lain kita taon. Lain kayo. Lain na lagi ba? Lain kayo. Nya, ang saman ma, hindi ka maminaw na ko, sukunoon ko, lainan ko puta daw niya. Noon, sakto man ka. Mo na diya. Kinahanglan nga imo na siya padlongon. Mao na ma, nya sao taman nga di mo patuom. Sukuno padungo na siya. Na, sige lang. Ako lang makiksulti, ako imo pasabot. Mayuntang patuon na ni mo ma, mayunta. Ay, nganong nili man. Tumban ko noon ang liog niya. Ako na bahala. Kanarada inyong problema. Sulbaron ta na. Salamat kay mga ginaot po ta ka makasabutan siya ni mo, maminaw siya ni mo ma. Ako alin na po salamat yan ha kung gangang babae. Og siya mga yung pasabot sa kusawa. O niya, nagtuo ko nga mausab na kong asawa sa diyang gipakingsultihan siya siyang inahan. O niya, katilaw yun ang kanahan. Katilaw yun ang kasampay yung maayo. Kung mobilidita siya, mas grabe pa na mobilidita tao ng imong inahanday. Orbida. Tapos las kwarto ng sulti. Hinaot pa tayo inigawas nila mausap na kawasawa sa iyang sinunoban ba. Orbida. O pag siya magawas na, taon-taon naman silang istorya. Hindi naram kayo ito. Sobra naman siguro sapit na mo 2 ka oras sila pa sulti. Oy, nagawas na sila. Oy, si Gina. Gina nang magawas kwarto. Oh, nag-short sa piti kayo. Bubo pa yung kayo. Nag-boss. Sabi taon na siya mga taon, kinuo ko. Oy, Jubos, pasalamat kang gipakigsultihan ko ni Mama ha, nga di ka na ko bungulan, kay kun wala, bisag usak tuig patang mabinungulan. Dayon sabi taon nagsuloob mo, di ikaw blak, ay paglakaw maginada ka, purbida. Nganong kawagot ako mo mali uso ron? Ha, uso? Siya mo ito ipasabot, matanol ba ka? Unsay matanol ba na ikang, mag-uso. Ayaw pagbuot, ay pagbuot. Purbida, sa di mo Ikaw may hinoon. pagpila ni mo, ay pagbuot ako mulakaw kung gusto ko mulakaw mo na kung isulob. Oy, Jenna, anak, listo na. Dali naman. ginuo ko. Kadaghan bang buon, ani nga igsusong nunoy. Ay, doon sa bros, manglakaw, Miss Jenna, ha? Mga tumigmol. Ma, natakdan kasi mong anak, ma. Ay, sakay latas usog. Madapa man sa kunok ko. Purbida, no? Padiliverans ka mo padirdaluin ka. Wa ka mo masudli paduway.
Ano akong problema lagi, abi na ako masulba na akong problema sa kong ugangan nga baldita kayo bro natakdan minuo ta ako tao kasawa tao nag-sort minuo silang duwag piting kayo nya mugbo kayo napay patsis bida ka mga lagob ng mga paa sao na lang na paa bro paa sa kabaw naguma lagi pagkauwaw sila na ako mao ni ako problema balik tabagi ko ninyo be bam nabalay mabasa sa Bible kung short og piting kayo nya mga guuron kay paa usaban kung kabe bisultihon jubros. Good morning, Lord. Thank you kay Lord. Salamat. Maud sa talan. Bam, salamat kay nimo diha, Bam. At sa tanan nimong gidadiri nga mga pagkaon, poy rabuyag lang taon. O labi na gyud si Ate Jane. Yes, Kuya Alan! Nya sa tanan po nato mga trabahador sa bisag asa nga mo trabaho, opisina, construction, ug unsa pa na diha. Driver tricycle, tanang mga drive nato. Ay para di tabag doka inunta og said Panyawan Coffee Mix kay naa nay mga nindot kay benepisyo sa atong kalawasan di panington kag maayo nindot kay mababati nimo kalawasan kun mainom ka og Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo Ate Pres. Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar. Ayog sipyata pag-inom kada adlaw gyud katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maugkapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniuto. Maugahapon ni gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema bahin na ning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, ayaw na mo kaguol. Tungod kay doon na makatambal, makaalibyo, makaayo anang atong kibati, bahin na ning kidney o UTI. Kinay mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbing maintenance na lang inimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Ugat sa ito mapalit, Ate Pres? Ang Kugon Herbal Capsule atong mapalit sa Diding's Pharmacy, Queen's Pharmacy ug sa Rose Pharmacy. Nara na din ha. Inyo Okay. makita diha dayon. O nya sa tanan po nato makaigsunan nga na migamit sa ato ang number 1 nga plus. Thank you. Gyud kayo ninyo tanan. Kamo ang naghimog number 1 sa ato ang Said Liniment Oil. Salamat gyud kayo ninyo. Kamo ang nagpaluyo kanunay sa ato ang produkto nga tinuod buwag kang sa atong panuhot. Pamaol pa sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kutos, kabataan ilikay pagintan sa dinggi. Kun manghaplas ta sa Said Liniment Oil nga anha na natong mapalit sa butika. Di ba kayo gali? Sa butika na yun mga ikso. Sa butikar lagi. Sa butika na mga ikso. Butikara. Abi ninyo gams kan makapalit kay nakasakop sa akong bata gams nagyapis ko gams. Oh, si Ibil ba nakasapa. Sana mo yun maligya gani ko. Ay wala na sila linan ano eh. Nagyapo di gams. Sa kanang gawas ba nga piki-piki ka. Oh, pero angan Panyawan na po gams pero gibutang yap ingon nga asasin kuno gyapon na binuang na eh. Ay. Boss, ay mo tuwa na mahigala. Kaya ang Said Liniment Oil, sa butika gyud nagligya gas. Butika, wag gyud tinuod sa gawas. Sa butika gyud ato papalit ang tinuod nga haplas Said Liniment Oil. Wa? Pahay mo sa gams alin sa Facebook gams. Bisitahan nato ang page sa Seed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. I-type nato ang Panyawan Mahigala Herbals, ayo kalimot nga ato i-like ang page Mahigala. Nya makita datan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing Mahigala mapalit na po nato sa Shopee. Muna diha Shopee. Tino na ka Shopee wan. Sa ato pag butika gyud Mahigala butika Shopee. Mo rin anak rin nato palit tinod nga seed liniment oil. Lisod ko kay naman ni kusog gud kay na pasalamat sa tanagat mo. Muna nay daghang kapiing lagi. Kusog gud kay na Mahigala seed liniment oil kay epektibo ba kayo. So ato ba na labi na ron nga mo init mo uwan lisod kay gams. Muna sa butika gyud ta mo palit mga igsoon ha.
Thank you ha. Yang bugrit ka sa atong nasuki Gams. Nakita na sa ni Jo Puntalusa sa Labugon. Nagumpra siya Gams kay mamaligya sa kuno sila sa ila. Kay ay layo sabi ana Labugon na to sa sud ba. Doon naman na ilas dagat. Thank you kayo ha. Do sa iyang asawa nga si Nitam dito yung asawa. Salamat kay Brad ha. Si Loloy Monteroyo diha sa Hugan Konsolasyon. Mga suki na to Gams. Si Felix Colina. Pero hindi nyo na ito kalimtan si Leo Colina Gams kaya magbilyan-bilyan, magdaag si liniment oil. Si Richard. Richard, mag-ayos siya auto. Richard Cristobal. Ay, patay naman ay layo. Saan bilhin ko Richard? Kulina. Hamili. Namatay na sa Richard, katong magtisyan. Dili ito magdag-iro lang, kasi ito magdag-iro. Paul to. Paul Lignos. Paul Lignos. Paul Lignos, oh. Ang akong anak kita si Romel o si Doris. Asa ka rin? Romel, bitaw ka, ano ko kita Gams? Oo. May natutog balik si Romel. Doris. Dito ta sa naghatataglingawan sa remedy sa niyawan naman sila pakita. Si Kuan lan katong uyuan nila ni Kuan mga katubang kasi ganitong mga Birgara ba? Si Dennis? Dili kato lang uyuan ba? Dili ito lang papa katong usa gani. Si Ram? Oh, asa na ka? Patay na mas Ram. Patay na oy papa ng Romel. Papa na Romel unsa ka? Wala ko rin bawaan ang papa nila ni Kuan Dennis. O kato lang mamasan. O Gams, ikot pa rin ako si Guling Gams, Guling, kusog gamit ana. Si Brad Guling. Guling Colina. Ate Bebaw ha, pizza out. Marang sobra naman it. Magpasalamat na lang siguro ta. Sa tanan na itong giyataan, diha sa ma-plug. Thank you kayo ninyo din ha. Okay. Salamat kayo. Thank you. Salamat kayo ninyo tanan. Thank you din. Bab? Thank you! Kasi ganito amigo ni Miguel Catonel Socorro, taga Minglanilla. Antonio. Kay nakahinomdom mo ko katong kanunay sa naghuwat sa tingog ni Gulyat, ang akong amigong doktor diha sa Ormoc, Dr. Jeffrey Del Socorro. Doktor, may ngadlaw. Nga igsuon si Sir Eddie man siguro kato sa Valencia. Thank you. Ingon man sab nila ni Mr. Nilo Malupa, Ma'am Emma Malupa, John Barilur, Sayan Hussein, JD Abapo, ug Alfred Radores, usa sa mga lay minister diha sa Medalya Milagrosa Paris sa Talisay, Ilongos Leyte, ug diha sa Matapay, Ilongos Leyte. Kumusta ka mo? Inyong pagpangaligo ha? Gamit na to ang Sid Celebrity Kojic Biorizo para magpabiling kita nga hamis, eliminar sa mga kababayan. Dili lamang po sa mga kabataan, ang mga dagko, apre sa mga laki. Sid Celebrity Kojic Biorizo. Para doon na kini mga proteksyon sa ato mga skin problems. Doon na ba kayo mga murag up, katol, doon na ba kayo blackheads, bilang napitari sa may kilid sa imong ilo, diba sa may tangkugo. Araw mo puti kita, Sid Celebrity Kojic Biorizo. Kaya matupad din Kutis Porcelana, Kutis Artista, o Younger Looking. At ito ka na ayaw mo nang naipag na i-offer diya nga isoroy. Ayaw mo, kaya basig, piki ang inyong mapalit. Punta na lang mo sa butika, yung nga, tanawa, lili ang naabay tatak seed marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karadlawa. Atong si Jubros. Si Jubros Ate Pres. Jubros. Jubros. Si Jubros Ate Pres kanang problema lagi ani siya sayang asawa ba kay kanil lagi ang asawa lagi taon nga lain nagpormati Pres ba. Wa siguro siya kabantay ani nga Like porma? Okay. Porma. Ko ang iyang BTS kay porma na kunog close parenthesis. Pila edad ang asawa? Mga bata siguro sila Ate Pres 30 pa di sila kapin. Pero wa siya kabantayan kay basin kani ato wa sa kabantay. Basin magkarsunis siyang asawa Ate Pres karon na magsuot. Pakigol sa Kigol pag yung kayo niya. Nag-ubra mo kuno kay Kigol. Una, ang iya pa ako no Ate Pres, nagko kay uwat. Sipitas tamos. Malay pagkainon Gulyat na, bahala na mo diya sa magtanaw. Naulagin niya, siya may kanang sakitan Ate Pres, kay sugsugon sa tao niyang asawa. Mauwaw po doon. Mauwaw. Na may magbugal-bugal. Kaya karon nalipay siya niya yung ugangan kay maldita kayo basi ubadlong yung asawa. Dugay ka sa kwarto paggawa sila mga ginubuhan sa kwarto. Nakaingon siya sus kadaghan na ning susug doon sa inasal ning mga kaning paaha taon daghan kuno kay kanang mga guod ba. Ay kanang ugat. Guod kuno guoron kay paa Ate Pres baguron. Kusupon kay masulon. Masulon kay dagko kay bagtak. Wag siya kita ni pagdaga. Grabe po dila o ni ano. Wag siya kita ato pagdaga. Nung tao siya gusto tanaw. Muro ditso pagkasal ani nila Ate Pres di na nagirod siya nagmahay. Kasal mo siya. Saon bam unsa ko ni basulti Ate Pres saon ko niya. Lulingi ta sa Old Testament, no? Ari sa Genesis. Kapag sa dili pa, adunay panultihon Gulyat Ate Priscilla nga ang mga inahan, asawa, mga tawag ko sila iwag sa panimalay. Ingon na ning kahimtang karon nga murag
dili ka hayag ilang panimalay no kay murag kanunay mo lang nagminiskirt sa wa nay angay apan muling ita dire sa Old Testament. Genesis 3 versikulo 10 ngadto sa 11. Ang lalaki mitubag gili paminaw. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ako ning gibasa kay sa unang panahon si Adan ug si Eva wala sila kabalo nga hubo sila. Apan sadya nakakaon sila sa kahoy nga gidili kanila sa Ginoo, nakabatikon na sila nga hubo sila. Kay mao maingon diri sa Ginoo, mikaon ka ba sa kahoy nga gidili ko kanimo? Karon ako ning gibasa tungod kay nga atong suwat karon nga nadawat kuan mo guni siya kanang gel kanang naang ang reklamo sa bana may tungod ning iyang asawa ug ang iyang ugangan natakdan nga maglakaw sila murag wala mahaangay sa lang gipang sulob. Ako tubag nimo kuan kasi nga nitong sinder ha Duros. ang ako itubag nimo no Duros no pasag dahil lang na sila mo ilang isulob unyang imong buhaton ayaw lang kuyog nila kung mulakaw sila. Namuuwa man siya. Muna bitaw nga ayaw kuyog. Paglakaw imo. Kay ba, bugal-bugalan sila. O, dili ka maapil. O niya, siya, sawayo na sa mga amigo niya, bagabalikan ka. O, so, di man gin magpabadlong kay kaning naang, kaning og sa arit kani sa pangkalibutanon man ning iyahan no ang ako diha Dubros kanang ang imong gisgutan diri kanira mga ilahang pagpamisti ang ilahang mga panghisura pagpanglakaw nang manggoy panultihon gili ako nahibaw na dungdan na panultihon gili nga ingon dito gel nga the beauty of a woman is not what she wears but what she eats. Ang kagwapahon kuno sa kababae dili lamang ang iyang pangusulob kundi hangtod pud ang iyang gikaon apan ug imo nang literal pero ug imo nang kuano imo nang palawman meaning ang usa ka tawo dili lamang nimo maila nga gwapo sa gitsura sa panggawas ang iyang kasing-kasing maibag kinaiya ugbot imong lawmon pagsabot karon kaning imo ha Jubros kay mo na lang ipangsulob pangkalibutan na pasagdahan na sila ang ako pautanan nimo kanang na problema mo kasi lang ipang sulob ka na mangutana kung mo ka ng Katoliko ba ka mo o bisan unsang relihiyon musimba ba ka mo kay pananglitan o unsay mo relihiyon protestante ka ba Katoliko ka ba born again ka ba ay kung ing na magpakigol ka ning simba bisan unsang relihiyon mo tingali magpakigol kung mo simba. Wala sa nasulti kang simba. Mo lagi akong punta na ang imong na problema dire ila ra man pangkalibutanon kanang mutana ko nimo kanang musimba ba na sila apil ako nung pangutana ug apil ako nung pagpakabana kung musimba ba na sila kay ila murag naara sila na focus sa fashion murag ganam murag mo guna sila nagpaibog ka bisag ilagay la porma ba. Murag kuan sila murag naapa sila spirit sa kanang binibining Pilipinas gusto sila iniktimba mo pa na lang isulo apil ako nun na sila badlong kay ari ta maghiskot ani mga inahan telefon gili gingon man gud sa istorya og ari ka sa biblical gingon nga ang mga mama ko no gitawag sa ang mga asawa ko no ari ka sa biblical Goliath ang mga asawa gitawag sila mother of humanity sa Old Testament sa New Testament ang mother tawgon og mother of divinity. Okay, kana kuno si Eva sa Old Testament, mother of humanity. Sa New Testament ang Mama Mary kay mo man gitawag bagong Eva, gitawag na siya mother of divinity. Ko bito kuno nga Eva Old Testament, New Testament Avi. Tinuod ba ang mga bana maoy haligi? Ang mga doon na sa penultion nga ang mga bana Goliath, Tripon, Dili Delmar haligi sa panimalay. Ang mga asawa mga asawa tigpatindog sa haligi. Dili din mo suga. Ha? Suga sa panimay, mao siguro na, di ba? Kahayag ba, di ba? Mudala na siya kay mutindog hayag naman. Salamat mo pala ka dito naman noon. Kuna ko ang pasulti.